Entaw na pagka kargahas ako ang apo isod sa bukag. Muni kinargahan sa diri sa probinsya. Isod sa bukag ang bata. Oh, karga kan lulo. Hello. Apo gisod sa bukag. Kabaw dire. Wow, nice, Dudong. Karga lulo. Gikarga ni lulo si Dudong. Angal siya. Di na siya pasod sa bukag kay magpakugos. Pakugos ni lulo. No? Lisod sa bukag dong. Kapangga na Lisod ang bukag dong. Lisod? Oh, lisod. Ya, pakugos lang kan lulo. Datulong